I'm sharing it. Makahilap siya ko ng Mag-greetings muna tayo. Wait. Greetings. Live na? Yes, We are live. We are live na. we are live. Happy Sabbath, Let's greet everybody. muna. Let's greet muna. Happy Okay. Sabbath, everyone. This is Admin Love. There is a Dubai United Arab Emirates. Watch mo sa ato ang live streaming this afternoon. Mag-testimony ko. Paminaw mo. Amin. Kamu na sad. Okay, hello everybody. Welcome to our afternoon program. Happy Sabbath day. Jadilyn. Glennie, your turn. This is me, Danilo Binoya, at your service. Nanasag kami nga magahimo no og live kay si Mami Leia mag-testimony. So, paminaw gid mo mga kaigsuunan. O happy Sabbath, happy AY. Okay, happy Sabbath. Okay, Brother Adel. Happy Yes, Brother Sabbath. Adel, go for it. May hapon sa tanan no. Ani ano sab kami mga KAB group na mag-iway kami na mensahe sa pulong aron nga ang mga tao nga maminaw mahimong ma-bless sila o magpasalamat to sa ang balaang ang gahom sa balaang espiritu nga mugiya nato nga ang maminaw mahimong ma-bless sa atong mga pulong o mao na may hapon happy Sabbath. Amen. Okay, to start with our program, si Brother Edel po mag-lead ng ating song service. Usa Bisaya? Yes, Bisaya po. Hindi lang. English po. Pwede Bisaya, pwede English. Yeah, okay. English. Time just drifts away, and as I look back on the years, memories of happiness and bitter tears. Through it all there was a common thread that cannot be ignored. You were there, teaching me to be your servant, Lord. All along, your hand has been guiding me, shaping my life to be a beautiful song. All along, you lead me through the things that you do won't make me strong. Your love has been there all along. Every joy and pain are the reasons of it all. Now I realize that I was not alone. The changing seasons of my life were not lived by plans. Lord, I know you were working to fulfill your plan. All along, your hand has been guiding me, shaping my life to be a beautiful song. Ay, request na mo. Alone, you lead me to the things that you do won't make me strong. Your love has been there all along. Tomorrow when I turn around and I look back at today, I will understand your purpose and my time for heart will see. All along, your hand has been guiding me, shaping
to be a beautiful song. All along, you lead me to the things that you do won't make me strong. Your love has been there all along. Your love has been there all along. Amen. Amen. Edel, nice title. Next song, please, Brother Edel. So 3 songs for our song surveys. So actually, you're going to prepare 5 songs because you'll be the one to lead the opening song and the closing song. Kahit Cebuano po, it's fine. Okay. Ano? Okay. Yes. Another 2 songs po for our song surveys. 2 more songs po. 2 more songs. Yeah. Remember? Kung nantahon buang akong mga kagi, makikita ko ang gugma Yesu. Siya naguban ka nago sa tanan kong mga dalan, nagtabang sa tanan kong suliran. Mag-unsa man ako kunwa si Kristo, kunwa siya wala ako'y yarang mahimo. Si Jesus lang ang atong saliganan, kaniya itugyan ko ang tanan. Kinabuhi usahay dunay kasakitan, mangit-ngit ang dalan nga padulngan. Apan sa dihang si Kristo mugunit sa imong bugton, mga kasakit mahupay ug mawala. Mag-unsa man ako kunwa si Kristo, kunwa siya wala ako'y harang mahimo. Si Jesus lang ang atong saliganan, kaniya itugyan ko ang tanan. Mag-unsa man ako kunwa si Kristo, kunwa siya wala ako'y yarang mahimo. Si Jesus lang ang atong salikanan, kaniya itugyan ko ang tanan, kaniya itugyan ko ang tanan. Amen. Amen. More song pa. Ano song mo gini ay? Ay, kuan man One more song for our song service, and then you're going to prepare for our opening and closing song.
One more song, please. Sige na. O, Didel. Kaya mo yan. Ikaw ba? Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga nangkon ko. Bisan pa sa mga kasakitan, di atiman niya ko giampingan. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kayuan nga nakon ko. Dili kabayaran sa salapin ni bulawon. Ang kinabuhi ko ihatag ko kanimo. Naganaw nga unta ko kahulog, apan gisanay mo ako Ginoo. Ginaagi sa guma mo na may paglubad, sa kagulanan ko gilipay mo ako. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kayuan nga nakon ko. Dili kabayaran sa salapin ni bulawon. Ang kinabuhi ko ihatag ko kanimo. Sa panahon nga ako na malandong, sa nabilin nga kinabuhi ko karon, iyan ako na kini sa Ginoo. Umpisan pang mga butang na naagol ko. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga gayuan nga naagol ko. Dili kabayaran sa salapin ni bulawon. Ang kinabuhi ko ihatag ko kanimo. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kayuan nga nakon ko. Dili kabayaran sa salapin ni bulawon. Ang kinabuhi ko ihatag ko kanimo. Ang kinabuhi ko ihatag ko kanimo. Amen. Amen. Thank you for that, brother More Idel. songs. Okay, to start with our program, I'm gonna announce our program. So, for our program sequence, our opening song to be announced by our song leader, and our opening prayer by Sis Drenelo, and our special music by Brother Idel, and testimony by Sis Leia Bularon, and our closing song, anyway,
ano ba sa Cebuano, yung pakyaw na tawag, yung lahat sa kanyang song. Yung closing prayer speaker and our song leader as well, Brother Idel. So, mga Cebuano yung music na i-render niya. Opening song and closing song as well. So, welcome everyone to our program this afternoon. And before we begin, we'll read ng ating opening passage. It's in the book of Steps to Christ, page 58, paragraph 2. So I would like to request everyone to read along with me. Who has the heart? With whom are our thoughts? Of whom do we love to converse? Who has our warmest affections and our best energies? If we are Christ, our thoughts are with him, and our sweetest thoughts are of him. All we have and are is consecrated to him. We long to bear his image, breathe his spirit, do his will, and please him in all things. Amen. So it caught my attention at the last part. Do his will and please him in all things. So all things. Amen. Okay, for our opening song, we'll give our time to our song leader, Brother Idel. Thank you very much. Kindly unmute, please. Nakamute po kayo, brother. Nakamute si Brother Idel. Nakamute ka, Brother Idel. Kung gusto ka magkakaroon sa kinabuhi tayo, itugyan mo imong kaugalingon kang Jesus na maluluyo. Kay dito sa langit maangkin mo ang kinabuhing pangandoy mo. Kinabuhi way katapusan, way pagilago pa upang totoo niya wala na'y pagulagay. Kauban nato ang Diyos, karon igsoon pangita si Kristo, samtang siya pagkita pa. Kay dito sa langit maangkin mo ang kinabuhing pangandoy mo. Kinabuhi way katapusan, way pagilago pang kay dito sa langit maangkin mo ang kinabuhing pangandoy mo. Kinabuhi way katapusan, way pagilago pang way pagilago pang Amen. Amen. Okay, for our opening prayer, Miss Dwayne Lowe will lead our opening prayer. Thanks. Okay, doho ta, labing balaan, nga gamhanan, nga amahan, nga na ikaw sa kahitasan sa langit. Kami dako kay among kalipay, himo kami sa
gather, naghiusa kami sa karong gahaponon aron makahimo kami sa pag dahig diha kanimo. Salamat kaay sa privilege amahan imong gihatag sa matag usa sa maayong panglawas o amo ang ikaw gidayig o gipasalamatan ning taknaa. Dili kami amahan matagbaw sa pagsangpit kanimo tungod kay kami masalay pun diha sa imong atubangan. O nga kami mga bagayo kanimo kapasaylon sa mga sala di man kami napakya sa pulong sa buhat ug sa nahuna. Amahan, salamat kaay sa mga awit, sa mga awit, pulong sa awit ug sa mga ug sa mensahe nga una nga passage nga among natun-an. Salamat kay amahan sa pagpahinumdom niini nga kini amahan amo ang gilauman nga matisok kini sa among kasing-kasing gunahuna o nga amo ang gihangyo ang balang espiritu magagiya kanamo abliha mga kasing-kasing gunahuna samtang kami magapadayon sa among programa karon nga diin matag-usa hatag nimo ang maing panglawas o maing pangunahuna nga din masabtan namo amahan ang mga pulong nga amo ang pagbati paminawon karon nga dili na mo kini kalimtan o ang dungo ug himaya gabalik kanimo o usaha kami sa imong gugma og panalangin og grasya amahan og sa sunod nga higayon makahimo na sab kami sa pag himo niini nga programa. O thank you kaya amahan sa panalangin og sa maing panglawas og kaning tanan among ginasalig og gilawan nga madawat sa ngalan ni Jesus ang bugtong personal naman luluwas. Amen. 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 Okay, so for our special music, our song leader, special music and song leader as well. Okay, Brother Edo, when you're ready. Thank you. And then to be followed by a testimony of Sis Leia Bularon. Mute po kayo. Brother. sa langit sa atong Diyos gianda igsuonon sa imong gikawilihan dinhi sa yuta nga pulos kasalanan puno sa kagubo o kapagyasa igsoon dili ang ato uluyanan ato ta sa langit maarang tangtuyan din wala na'y kasakit nga atong matagamta dito ta ninyo mauban kauban ni Jesus sa langit kuyanan kung ikaw nahiguma din
kalibutan kayang imong bahandi dagan pasauban. Igsuong sultihan ko ikaw, biyahin ang tanan, umagtigong tagbandi dito sa langit, nung puloyan, atuta sa langit, narandang tuyan din, wala na'y kasakit, nga atong matagamtam, dito ta inyo mauban. Kauban ni Jesus sa langit nga puluyanan, dito ta ninyo mauban. Kauban ni Jesus sa langit nga puluyanan. Amen. Praise God for that quotation song. Okay, so Miss Leia, it's your turn. Yes. Kulba man di ay. Kinsa na? Okay na? Yes, your turn. Mag-testimony. Yes, mayong hapon mga kaigsuonan diha sa Pilipinas ug mayong udto diri sa mua sa Dubai. May udto di ay. O udto pa diri, ano pa lang diri, mag 12 pa lang sa udto. So, wala pa ko'y paniudto, medyo gutom gamay. Ma'am Jodeline, salamat kayo sa imuha nga effort no nga nakagamit ta sa imuha nga Zoom para sa ato ang Ministries Adventistang Bisaya. It's a great blessings for us. And salamat kayo Admin Edel, nindot kay imuhang song pun ipa unya inighuman ako istorya pag-practice diha. So, amin kaayo ang tanan nga mga butang kalibutan lumalabay lang jud ni siya mga igsoon. So dili kay ta mo focus sa things on earth, let's focus the things in heaven. So ang ako ang bahin is to share my personal testimony. Ang ako ang i-share sa inyo is about sa being OFW overseas Filipino worker. So dili siya sayon. Dili siya sayon jud mga igsoon. Medyo lisod-lisod gamay. So na-testimony na nako ni siya diri sa Dubai Visayan way back 2014. Yes, I did share my testimony sa church, sa Dubai Visayan Church. So ang ako ang first time na ako nag-OFW ko sa Kuwait way back 2010 to 2012, 2 years lang ko dito. And then after go home na ko for good na for good. Wala na akong balik sa Kuwait kay di kay siya nice dito kay it's not really an open country like here in Dubai, United Arab Emirates that this is very open country and lots daghan kayong mga employer diri nga dili mga dili mga M. So ang mga M stricto kay sila jud. So diri na atay chance diri nga makakita og amo nga mga puti kung sa ato Pilipinas puti atong tawag sa ilaha no. So nindot kay diri kung diri ka padong kaysa dito sa kuan Kuwait kay medyo stricto dito. So diri nag-try ko apply diri sa Dubai way back 2013. I arrived here March 10, 2013. O kuan nag-agency kabalo jud mo basta agency mga igsuon adto jud ka padung sa mga M mga kuan ba mga lokal di lang nako i-mention ang lahi kay naka-live ra bata. So pag mag-agency ka mag-apply ka actually ako ang trabaho is balay lang gyud kay mo man ni kapalaran so balay lang siya mga igsuon ang ako ang work so nag-apply kog agency. So ang napuntahan ako pag mag-agency ka, dili jud ka maadto sa puti kay ang mga puti diri dili mo kuha og
mga katabang gikan sa agency kay dili sa mobayad kay mahal kayo ang bayad. So ang ginakuha sa mga puti diri nga katabang kanang naa na diri daan nga dili na sila mogasto og ticket, dili na sila mogasto og unsa pa mobayad pa sa agency kay ang agency magbayad ang amo og 100,000 peso para lang makakuha og katabang. So kung diri sila mokuha na sa Dubai, diretso na nga naay mga aplikante nga naa na diri, dili na sila mobayad inana kadako. So that's why ang mga puti dili sila mukhang katabang gikan sa Pinas. So kung mag-apply ka sa Pinas og katabang sa mag-agency ka, ang imong bagsak mga lokal gyud. So fast forward, naabot ako diri March 10, 2013. Abot ko diri sa Dubai. So ang akong bagsak ato sa lokal gyud. So mao to nga didto ko pero medyo parang kuan siya, parang blessings in disguise kay dili siya nice. Mas okay pa tong sa Kuwait na ako nga 2 years, okay pa siya. So diri sa ako ang pag first time na akong abot diri sa Dubai, kanang dili ko happy, kanang bugat ako ang feelings kay kanang daghan kaing bata, 5 ka buok, nagdurimi ang bata no, 5 years old to 5, 4, 3, 2, tapos buntis ang ako ang amo og 8 months. After 1 month, manganak siya pang 5. So ang ako ang pinirmahan dito nga kontrata is a nanny. Kay naa sila katabang nga ibang lahi. Itom, ilang katabang. Tapos ang ako ang ako ang among babae nga ang ako ang work nanny ra gyud kay ang bata daghan kaayo nagdoremi perting daghan na kanang lisod jud siya kung work ka sa balay. So mao tong nikuha sila og nanny nga Pinay kang ilahang katabang is ibang lahi mao magluto o maglinis sa balay. Tapos I have 3 months under observation kay og dili ko makagusto nila or dili sila makagusto sa ako so I can go back to my agency and change employer. And then it happened na yung katabang namo nga tagaluto og tagalinis dili siya nice to me. Kanang she was really mean, tapos kanang dili ko niya ginatreat nga as a friend. Tapos lain kay siya kay kung mo duty na ang amo ang mga amo kay ang akong among lalaki ato doktor, tapos ang babae is pharmacist, tapos nag-duty gihapon bisag buntis na siya 8 months. So kami lang mabilin sa balay ug ang mga bata. So ang ako ang among babae nga mag-focus ko sa mga bata, but when our employer go to their work, ang ako ang kauban nga katabang dili siya mag-work sa bahay. Moingnon ko niya, ikaw tagalinis, ikaw tagalaba, plancha at mga bata. Ang iyaha lang daw work is to cook sa food. Ana siya. Ingko dili man kay ang sabot nako namo sa ato ang among babae. Kuan ko nani lang cook ang anak 4 ka buok gagmay tapos mga anak pa siya pang 5. Sabi ko dili na ko mahimo kung magluto, maglinis pa kog bahay, manglaba, magplancha kay ang mga bata gagmating kayo nga naami sa second floor. So delikado siya mao nang ingon ang madam na nani ra jud ko. Pero kining akong kauban, sigurista lain siya kay og wala ang babaeng amo og lalaki. Ako iyang turo-turo og sugo nya ang mag-vacuum ko, mag-map ang katong bunso nga 1.5 years old nagagunit sa ako ang pajama. Lisod siya, labaw pa sa ako ang anak. Tapos maoto siya mga igsuon nga kanang dili ko happy, maghilak ko magabi tapos yung Lord mao ba jud ni ang ako ang work diri murag dili man ko happy. Pero sa ayun ko kabalo ko nga dili ko makasimba kay dili jud sa allowed nga mo day off, walay cellphone, walay day off. So, wala kay freedom pero okay ra unta ko ato kay nasanay naman ko sa Kuwait kay naato man sad sa Kuwait no, walay cellphone ug walay day off. Na finish ko 2 years wala jud tanan. So pero adto nga time dili ko happy kay lain kaayo ang katabang, di iya kong daog-daogon tapos mao to nga ingon ko nga magsabot ta sa akong among babae nga sa atong among babae magatubang ta nga magsabot ta nga imo kong palimpihon sa balay kay in case og habang naglinis ko maaksidente ang mga bata kanang kitang duhang sadaan dili kay akura nya suko man siya iya man kong sipat-sipato nya mahadlo ko kay tapad mi matug magabi basig iya kong dunggabon munang di kay ko makatulog magabi so 10 days jud ko nag-struggle mga igsoon sakit kay ko ang feelings no tapos mao to nga maghilak ko sa CR nakit-an ko sa panganay naghilak ko dito sa CR ning sumbong siya sa iyahang mami
Tapos mao to nga gipatawag ko og ang katong isang kakatabang nga unsa daw problema nganong gahilak ko. So mao to na hingtug-an ko sa tinuod nga mao ni. Una nga inig wala mo ni sir kamong duha wala kami lang diri dili siya manglimpyo di siya mulaba di siya mo plancha iya magluto lang tapos ako daw tanan pati ang bata karon kay ning deny man siya niingon man siyempre nauna biya siya sa ako so basin siya jud ang paminawan kay ako ato wala pa koy 10 days pila pa lang ko ka days ato so ana siya sa ako among babae nga no madam kanang sinungaling na siya ang iyang sultira ko nga dili siya ganahan ninyo diri kay lain daw mong batasan ana siya bla bla unsa to iyang gisumbong sa dili siya maunang kunwari lang na siya nga gidaog-daog nako siya pero ang tinuod kahawaon na siya mao man iyang gisulti so na siya kaayo ko ayaw pag ingon ana dili og naala untay kuan kamera wala magoy kamera ang balay adto ba naala jud kamera makita sa tong amo unsa imong gibuhat so ana man ang babae nga karon kinsay nagsulti niyo sa tinuod ang magsulti sa tinuod pabilin diri ang dili ang nagbackup pahawa balik sa agency so inko ako madam kabalo ang Ginoo wa jud ko nang makak sulti jud ko sa tinuod ang kanisya dili siya ganahan sa kuha mao nang ako iyang daog-daogon pahimo sa iyang work niingon man pud siya nga ako mo stay ko dire kay ako di ko nagsiwala ko nagsinungaling dugay nako sa inyo ha mo stay ko dire so naana ko nga naog mo stay siya din mo stay pug ko dili ko happy nga 2 years ang kontrata inko nga abi nimo madam bisag kanang kabalo ko nga buotan ra mo pero og ingon ani nga kauban nako siya dire for 2 years tapos ingon ani ang treatment niya sa ako dili ko happy ibalik na lang ko sa agency so niingon ang babae now I can see you are the one who lied so ako ang nahimong dautan mga igsoon sakit kay ko ang feelings pero unsa unta man wala nahimo so inko sige ibalik ko sa agency so mao to nga 10 days lang gid ko sa ilaha wala ko sweldo ibalik ko sa agency karon gipreso ko sa agency gipreso ko sa manager kay bawal man mubalik daw kay once nga mubalik daw kay ibig sabihin ikaw daw na ay problema so isog kayo ang manager dito gipreso ko sa ilaha nga book room sa office room we arrive in agency around 9 AM tapos diretso kog pasulod sa kwarto tapos gisulod ang manager nga lokal isog kayo tanan sige tan-aw nako nga bugo daw ko ngano wa daw ko nag-isip og tarong nga akong gianhi diri is to work pero nagpabalik ko sa agency ana siya tapos yes gipreso jud ko sa kuan Ma'am Jodeline gipreso ko sa office room 9 AM gipasod ko dito gipadlak nila tapos ning sulod ang manager ana siya nako nga unsa man ka dalaga ka o minyo en kun ako'y mga anak sir pero wala ko ibana kay minyo naglain pero I need to work en ako'y mga anak sa wala jud kay utok nganong ning balik jud gadri nga need man dai kag work ana siya nga wa jud nimo gamita imong hunahuna then ana siya silutan ka namo prisuhon ka dire taman unyang gabi pa ka makagawas di ka pwede mo gawas so gipriso jud ko dito mga igsuon unya kay kanang sorry to say this no kay hiun kay ko ba I'm sorry but I need to say this kahiyon kayo ko kay kanang siyempre gipreso ko dito wala ko katong CR so sige kung ana-ana sa doorknob kay kagawason kay mangihi ko nya nisilip ang sekretary kay Pilipina man ang sekretary so ning-ingon ang sekretary nga gisilip ko bakit ate ano kailangan mo bakit mo ginagalaw-galaw yung yung doorknob daw inko nga ma'am pwede ko mag-CR kahiyon kay ko isa no na dili pwede patakaran na namo dire once nga gisulod ka diha sa prisuhan sa office makagawas ka unya pang 9 sa gabi kay 12 hours ka diha sa sud inko as in ubanit ko sa sulod sa CR mangihi lang ko basta dili ko mulayas dili ko moambak sa inyong building basta kahiyon na jud kay ko siya no dili jud pwede kay ako sad ang kasabaan sa manager ma-terminate sad ko inko nga kaita kay ani din kung saan man ako ni akong ihi agwantahon na nimong ate kay isa lang man ani mo nganong nagbabalik ka diri sa agency unya pa kang alas 9 sa gabi makagawas inko nga dito ko na kaingon ko nagbahay ko inko may pewa ko ning hawa sa akong amo so nakaingon ako Ginoo sakto ato akong desisyon nga ning hawa ko naghilak ko mga igsuon nagpray ko tapos kanang wala na ko kasabot sa akong buhaton nya ako ang wala ko cellphone akong pamilya wala kabalo na unsa ko dire kay wala sa agency pa lang sa Pinas embargohon na imong cellphone kay ilahang ang imuhang malita ila nang halungkaton ug naay cellphone sulod kuhaon na nila ilahan na sa agency sa Pinas di na ihatag sa imuha kay bawal daw diri magdag cellphone so ako'y cellphone so wala
kahibaw akong pamilya tapos kanang murag kanawan ako kung paita kay murag ko gidaog-daog sa kalibutan tapos kanang pait kaayo mga igsoon nang hilak ko nag-abot na akong sipon og luha nagluhod lang ko dito sige sa office nila tapos kanang wala ko'y kaon wala ko'y breakfast wala ko'y lunch tapos hangtod do nga sige ra ko pre untag paspas mudagan ning relo kay aron mag alas 9 na aron makagawas nako makaihi nako so yes ma'am Judilyn serious jud tinuod tapos mo to nga kanang di na jud ko kaagwanta kung ako huna-huna manghin lang ko diri sa office no tapos kanang akong basin og unsaon ko nila ko kay gahugaw ko sa opisina so ako na lang yung giagwanta sakit na kayo kahiyon sakit akong tiyan tapos wala pa ko'y kaon wala ko'y inom wala tanan kanang as in punishment gyud tapos mao to nga ana lang ko nagpray na lang ko inko Lord kung imuha jud ning will unsay mahitabo nako diri sa Dubai inko nga ako rang dawaton basta nga ang akong pamilya ayaw pasagda labi na akong mga anak mo na akong pray nagampo jud ko nagsige lang kog hilak tapos mo to nga around 8 ning tuktok ang nanuktok ang secretary ana siya okay ra kada ate ko dili jud okay kay kayon jud kay ko ganarang buntag ni so ana ang secretary 1 hour na lang makagawas na ka so inko ay salamat ato to nga pagka 9 PM nakagawas jud ko nag-CR na kasi na dayon ko mga igso tapos giubanan pa jud ko niya kay nabasin na mo ambak ko sa bintana sa CR mulayas ko so di jud siya nice nga experience so mao to nga tapos gitagaan kog noodles na ni hapon so after that ana na ning pagkaugma na dito lang gyapon ko sa opisina gipreso naman sila yung kwarto dito kauban sa sekretary dito matog so dito rami natog sa kwarto sa sekretary tapos pagkaugma na sa buntag balik na sad ko sa prisuhan mintras wala pay amo nga mukuha nako mintras wala pay new employer nga mukuha sa ako ibalik ko dito sa prisuhan sa office sa bookroom nila so ibalik ko dito tapos ana sila nga ilan akong gipangitaan og new nga employer tapos sa ingon na ning manager nga kinahanglan kong makakuha na kag new employer ayaw na jud pagbalik diri kay once nga makita nako through imong naong patyon jud kanako ana na nang manager no ana siya timan-an ako na imong naong pag ibalik kag utro diri sa balay sa among opisina patyon na jud kanako di na ka makauli sa Pinas I think it's just gihadlok lang ko niya para dili na kumuhawa sa bag-ong amo pero I don't know kung totoo I think gihadlok ra ko pero nahadlok jud ko as in nahadlok ko tapos mo to nga ko lagi sir dili na kumuhawa anak ko basta tagay lang kog bag-ong amo kay dili na ko ganahan mapreso diari basta ana siya nga sige pangitaan ka namo so ika 3 days na ko dito sa office nila gipatawag ko ni sa manager tapos ingon siya nga naay ni mo kuha nimo na bagong amo first cousin sa sheikh diri sa Dubai kanang sheikh president ba diha sa ato sa Pinas first cousin royal family kinahanglan nga magbinuutan ka didto tapos ang ilang balay na puno og kamera tapos daghan kaayong sakyanan imong linisan 7 ka kasakyanan ang balay palasyo pero na kay kauban maglinis sa balay tapos ayaw jud pagpakuan-kuan kay pwede kanila patyon di na ka makauli ingkong hadlok jud ingko nga sige na lang at least na ako'y bag-ong amo so ingko nga sige kanus aman sila muare ana sila nga Sabado sa alas 11 sa buntag. So ning ingon ko nga iko sige ana sila interviewon ka magready ka sa imong answer nga kanang ma-convince sila nimo para kuhaon ka diretso. So ning ingo nga sige sir okay na ko ana mo kuha mo sugot na ko ana nga new employer. So mao to nga pero nagpray ko mga igsoon. That was Friday night nga nagsige lang kog luhod dito. Sige lang kog luhod ang secretary natuog na pero ako nagampo ko sige nga Lord kanang unta kaning ilang ihatag na ko nga new employer mao na jud ni ang imong ihatag para sa ako kay kanang dili na ko gusto mo balik dili kay basig patyon jud ko nila tinuod tapos sige lang ko og pray tapos mao to nga pagka Saturday na sa buntag sayo kay minang mata tapos giingnan nako sa secretary nga magready ka kay ang pinsan sa sheikh mo ari na karon alas 11 sa buntag kay Sabado naman to kuhaon o kanang interviewon ka tapos pag nagustuhan kuhaon ka. So mo ato nagready ko tapos dito ko nila gibalik sa kay during the daytime naadyo ko sa prisuhan sa opisina kay abi daghang mga kliyente mo adto didto. So gitago ko nila. So mao to nga kanang
anang buntag Sabado sa buntag nagpray jud ko Ginoo tabangi jud ko nga unta ganin ipadala nga amo mao na jud na imong gihatag para sa akuan nagpray jud ko tapos mao to nga it's a great blessings kaayo nga shocking jud kaayo nga dili jud nako kuano matugkad kanang ang gugma ug ang tabang sa Ginoo no kay kanang wala na shock jud ko sa answered prayer kay grabe jud as in kanang last minute jud mga igsuon nga naadyoy ni rescue sa akoa so mao to nga pagka around 10 a.m. Take note that 11 a.m. maabot ang mga bag-ong amo nako nga Arabo katong cousin sa Sheikh dire so around 10 a.m. natinga ako gituktok ko nila sa office room ana tong secretary nga gawas diha ate kay kanang naay gusto mo interview nimo so nag-expect ko nga mauna to ang katong lokal nga mukha sa ako nga pinsan sa Sheikh dire so anak ko nakulbaan ko mauna jud ni ko auna jud ko paggawas na ko ana tong manager nga kuan ni sila kanang Russian family kanang ni first time ni sila ni ari diri sa amo ang opisina kay nag-inquire lang ni sila og kanang pilay bayad mo kuha og katulong gikan sa Pinas kay himuong nani kay ang babae buntis 8 months 7 months 8 months yata yon ang babae manganak tapos need sila og nani so mao to nga ingon ang manager nga ako siyang giingnan nga naay gibalik diri gikan sa amo tapos ana sila nga mutan-aw daw sila nimo so do your best sa interview during interview basin magustuhan ka so anak ko hala Ginoo mauna guro ni kay 1 hour na lang maabot na tong pinsan sa Sheikh kuhaon ko tapos anak ko hining ko tabangi ko Ginoo nga ang interview okay jud ang ako ang kuan dili ko kay kuan ba makulbaan inig answer so mo to gikuha ko gipaatubang ko sa Russian family bag-o silang kasal tapos sa gipaatubang ko sila gi-interview ko tapos pag meet pa lang nila ato ni madam sa ako butan kay siya tapos ana siya are you okay ana siya siya nga how long nga nagikulong ka di sa kwarto ko nga kuan na ika 4 days karon tapos ana siya gipakaon ra kanila ana tapos ko nga pakaon ra man pero noodles ra tapos ana siya oh my god ana siya sa iyang bana nga kinahanglan daw ko nila kuhaon tapos ana ang iyang bana nga wala sila dala kwarta kay dili man to sila mokuha gud og katulong agad nagkuan lang to sila nag-inquire kung pila ang bayad mo kuha katulong gikan sa Pinas so nag-interview ko nila unsa reason ni hawa ko didto unsa akong mga experience tapos gisulti nako sa ilaha tapos ana ang babae okay get your bag we will take you to our home ana ko as in tapos na siya ko din ko really madam isa yes we like you to be our nanny sa amuhang coming baby. Nakatulo akong luha, mga igsoon, tapos anak ko, Lord, what an answered prayer. Last minute na lang yun, 1 hour na lang, kuhaon ako sa Arabo nga, mahimo na akong bagong amo. So, gipadalhan yun ko ni mo og tao nga, mooy mukuha na ako nga kuan nga mooy mugluwas na ako gikan aning mga klase sa lahi nga kuan disud sila himuong amo. So nagpasalamat kay ko nila tapos gihag ko sa babae akong gihagin siya nga ana siya nga don't worry you will be safe ana siya tapos we will treat you well tapos ana siya get your bag and we will go home now. So mao to nga gikuha din ng anring ko ni adto na din ko sa secretary ko ma'am ilan akong dadon isa really giku na gustuhan ka ko dadon ko nila salamat kaayo ma'am nagpasalamat ko sa secretary tapos nidool pug ko dito sa manager sa iyang table iyang office ningon ko sir thank you kaayo kay imo kong gi-recommend aning family ilan akong kuhaon Insa, really, you did a great job sa interview. Ko, nagustuhan ko nila sa, Insa, you're so lucky. Nga dili ka makuha sa, kuan, kaya maabot sila alas 11. 1 hour, you have only 1 hour left. Ana ang manager. Inko, yes sir, thank you kaayo sir. Insa nga, I know nga, okay ka ana nga family. Ana siya, okay ka ana, I can see them nga mga buotan sila. So mauto nga gidala dayo nakahilak ko mga igsuon, nag-thank you kay ko sa ako atong mga amo, nag-thank you ko nila tapos mauto nga gidala ko nila dayon sa ilaha nga balay tapos ug abot sa ilang balay ana ang ako ang among babae nga nakakontak na kasi mong family ingko wala insa nga naman ko wala man ko'y cellphone insa really ingko dili man allowed magdalag cellphone so oh my god so, tapos ana siya nga tagaan ka na mong cellphone so gitagaan ko og cellphone nila
Tapos gipahulam ko ni sa akong babae, gipahulam ko ang laptop. Ana siya na kay Facebook. Inko yes na madam. Isa nga pag-open sa imong Facebook, then i-message imong mga family nga okay ra ka, nana ka sa okay nga mga kamot karon. So gipahulam sa ako ang laptop, then gi-open ako ang Facebook dito, tapos nag-chat ko sa akong pamilya nga okay ra ko ani mauna. So nalipay kay ko. Tapos mao to nga nag-ask sila sa ako ang kuan kanang unsay ginaba kay day off dito sa imong unang amo. Ko wala kay kabalo naman ko nga wala day off jud kay basta agency wala jud day off. Instead, we will give you day off here. Ana siya nga because you are human. You are human, you need to rest. Ana ang babae. Tapos ana siya nga unsa may imong gusto nga day off? Friday or unsa nga adlaw? Inko Saturday madam. Siya nga ngano Saturday man nga Friday man ang off sa mga katulong. Inko musimba man ko madam anak ko kay unsa day mo religion? Inko Seventh-day Adventist. Siya nga di ba kuan man naman ay Hope Channel. Kay nakabalo day siya kay naaman day tay Hope Channel sa Russia ug sa kuan sa Ukraine. Kay ang babae Ukrainian, ang lalaki Russian Iranian half. Tapos mao to nga anak ko insa nga sige Sabado imong off. Sabado na lang kay Sabado man inyong simba. Inko salamat kay madam, blessings yun kay mo ni sir sa kwarto. Mao to nga pagka Sabado na dili man ko kadumdum sa church kay wa pa ba koy kalibutan diri sa Dubai ug asa dapit. So ginahatod ko nila mumata sa sir ug sayo kay sa buntag para ihatod ko sa church. Ano pala di gi-search pa dai namo kay gi-ask ko nila kabalo ba ko asa ang church. Inko wala ko kahibaw kay bag-o pa ko dire. So gi-search sa ako ang among babae ang Seventh-day Adventist Church dire sa Dubai, tapos na-contact niya ang elder kay na mobile number gibutang. So na-contact niya tapos iyang gitawagan ayun siya nga asa inyong church dire kay mauna na koy pasimbahon. So mao to nga gihatag sa iyang address, tapos pagka Sabado simba na ko gihatod ko ni sa ako ang among lalaki, tapos pila ka Sabado dito nga hatod sundo ko nila, tapos after that anak sila nga kabalo naman guro ka mo biyahe, palitan na lang ka na mo og kanang card para sa metro ug sa bus para magbus na lang ka magmetro ka. So mo to nga palitan ko card tapos nakasimba na ko nga mag-isa na lang ko, tapos first time na kong simba ato hilak jud ko during sa sermon ug sa mga sa song bitaw sa church kay wala jud ko naga-expect, wala biya koy dala nga mga dress pang simba kay wala kahibaw kung wala koy day off. So wala jud koy dress pang simba, gitagaan ko sa akong among babae og palda duha ka buok, natag-as nga palda og kanang blouse, tagaan ko nila. Tapos after that naghinahinay na ko palit og pang simba na ako kay makasimba naman ko, but pila lang to na sila kabuan nga nakauban nako diri kay nagka-problema ang ilahang company. So nag-decide sila nga muuli na sa Russia, tapos murag 4 months lang nako nakauban ang babae, tapos ang lalaki na lang nabilin. So total 8 months lang tanan nako sila nakauban, and then ila kong ipapangita og laing amo. So mo to nga nag-apply ko hangtod nga napunta ko ani nga amo og the same gihapon nga tagaan lang gihapon ko og Saturday off. So it's really a great blessing. Tapos maka-remember ko adto nga kauban nako nga katabang sa lokal family nga makaingon ko nga kuan siya kana blessings in disguise. Bisag iya kong gidaog-daog adto nga time, pero parang giisip nako siya nga it's a blessings in disguise kay kanang ug wala ko niya daog-daog dili mo kumuhawa didto. So wala koy simba, wala koy cellphone, wala koy day off. So dili gyapon ko kayo totally happy, parang sa Kuwait lang gihapon. So kaingon ko nga thank you Lord kay imong gisugo ag katong kuan nga awayon ko kay para mohawa ko sa balay didto sa akong amo. So mao to nga ingko nga it's a blessings in disguise. So nagpasalamat jud ko kaayo sa Ginoo nga kanang ug muduol lang kita sa Ginoo mga igsoon, bisan nakausahay makaingon ta nga dili naman jud guro ko tabangan sa Ginoo kay unsa na may oras kanang wala lang gihapon ko tubaga. So kanang ang sumala pa sa awit nga God will make a way when there seems to be no way. He works in ways we cannot see. So mao jud na siya mga igsoon, last 1 hour na lang yun nako nga mapunta ko sa local family, pero ang Ginoo nagpadala og Russian family to get me there from office og makasimba ko, mahatagan ko day off. So it's really a great blessings. Tapos amen kayo sa imong Amen Kod Edel. So mao to nga nag-decide na ko nga mubalik na sa Jude sa pag-alagad kay actually backslider ko. I was a backslider maybe 9 years.
kay yes, na backslide ko since nga katong nakatagpo ko og kuan ba? Akala ko siya na. So akala ko siya na. So mao to nga kay layo sa ginikanan walay simba-simba tapos na backslide jud ko 3 years jud ko ato walay simba-simba tapos na-meet na ko tong guy tapos nag-live-in me, nakaanak mig duha, tapos nagbulag me, gihapon ko simba. So total of 9 years, wala dyan ko simba. Even tong niadto ko sa Kuwait, first time na akong abroad, wala dyan ko simba. So nibalik ko og simba, diri na sa Dubai. I was rebaptized December 28, 2013. Nagpa-rebaptize ko diri sa Dubai Day Central Church, and I nagkuan ko nga, commit ko sa Ginoo nga, dili na ko mo backslide. Ay kanang gitabangan jud ko niya, so kanang kaingon jud ko nga ang Ginoo bisan kay during that time backslider pa man jud ko no, pero gitabangan jud ko sa Ginoo, so makaingon jud ka nga bisan di ay og na misimang nakasalain nga dalan once nga musangpit ka sa Ginoo, ang Ginoo andam gihapon nga mutabang diha kanimo sa tanan nimong problema. So I just want to give you a Bible verse in Isaiah 41 verse 10. Ginaingon diri, so do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. So unsa daw mga igsoon, dili ka mahadlok kay na ako kauban nimo. Ayaw og ka discourage kay na ako ang imong Ginoo. Ligunon ta ka, tabangan ta ka og ituboy ta ka ngadto sa pagkamatarong sa akong tuong kamot. So nindot ka ini nga Bible verse mga igsoon, makadasig siya og dili siya makomfort ka. Isaiah 41 verse 10, you can read it in your Bible. So that was a great testimony from me as being OFW, and I just want to say thank to the Lord. Thank you kay sa Ginoo sa pagtabang nako, sa tapos nakabalik ko sa pag-alagad. I also thankful adto nga ibang lahi nga nangaway nako kay ug dili pinaagi niya, wala ko niya away-awaya, dili ko kumuhawa adto nga balay, dili ko makabalik, dili ko maka-rebaptize, dili ko makasimba og balik. Magpadayon lang gihapon siguro ko pagka backslider hangtod karon, but still it's a great blessings for me. Thank you kay ato nga babae nga giaway ko niya. Kay nahimo siyang blessings in disguise. So It happened. Thank you. Og maura to siya ang ako ang testimony. Yeah. Amen. Relate. Yeah, Okay. God is so good to be mistaken. So, amen kayo no, Mami Leia nga. Dasig kayo ka karon. Bikan sa imong pagbalik hangtod karon. So, nagpagamit jud ka sa bulaton sa Ginoo. So, Amen. So those are blessings in disguise. Praise God. Yes, it is. Okay, for our closing song, we're going to request our song leader, Brother Adel, please. Thank you very much. And then followed by a closing prayer, Mrs. Leia. Thanks. Okay. Kani akong kanta, nahaom kay ni sa experience si Kudia, no? Kay kinini ang kanta, muuban ka ba, no? Ang imong experience, Ma'am Lia, dili sa yun. So, ingon ang Dios nga siyang anak diya sa Lucas, ingon siya nga atong prodigal son nga bisan unsa ka mapuhinon ang usa ka batan-on, no? Apan luyo siyang kadautan, himbalik siya sa pag-alagad sa Ginoo, gidawat yapon siya. Muna nga ingon ang Dios nga balik. dunay luyo nagiandam alang kanimo dito sa ngiran sa langit. Nya ang kini nga kanta nagauluhan kini og muuban ka ba. Amen. Adunay dapit alang kanimo iandam karon sa atong Ginoo. Libre ang tanan, walay kagulanan. Lunglong kalipay sa langit nung balay. Muuban ka ba sa pagbalik ni
pagkadagat sa dili madala. Kay si Kristo wala nila dawatan. Kanunay kita puno sa kalay, walay utlanan, mga kabalaka. Ayaw lang wada ang imong paglaon, luyo sa unahan, uluyan ang matahon. Muuban ka ba sa pagbalik niya, o paningkamutan ang kaluwasan, pagkadagat sa dili madala. Kay si Kristo wala nila dawatan. Muuban ka ba sa pagbalik niya, upaning kamutan ang kaluwasan, pagkadagat sa dili madala. Kay si Kristo wala nila dawatan. Muuban ka ba? Muuban ka ba? Amen. Nindot kayo imong song. Kod Edel, thank you kayo. Nindot kayo siya message. Amen. May gani po kayo ang signal wala hingkuan. Oh, amen. Copyright. Amen. Yes. Okay, for our Ayun. closing prayer, we're Sis Laya to lead our closing prayer, please. Thank you. Let us pray. Our most gracious Father in heaven, thank you for this Sabbath day nga din kami naka-gathered via Zoom worship nga online worship nga din kami naka-share sa amuhang testimony ug unsa kadako ang imong gugma alang kanamo Ginoo nga diin ikaw nagagiya ug nagatabang kanunay kanamo bisan pa man sa amo ang pagkamasalaypon nga diin kami nisimang sa lain nga dalan pero andam ikaw Ginoo nga mubira kanamo aron matulid ang amuhang dalan nga pagalaktan hangtod nga kaming magalig-on sa among pagtuo nagkanunay ikaw nagagiya kanamo Lord salamat kay Ginoo bisan sa amuhang pagka makasasala andam gihapon ikaw modawat kanamo nga willing ikaw mo pasaylo sa amuhang mga kalapasan nga nabuhat diya sa imong atubangan hinaot nga ikaw magapadayon sa pagtabang sa paggiya kanamo nga magbalig-on kami sa amuhang nga pagtuo hilabi na niini nga katapusan nga panahon sa kalibutan ang tanan nga mga sign sa imuhang ikaduhang pagbalik ng gawas na Ginoo ani ana kami sa katapusang panahon sa kalibutan Lord nanginahanglan kami sa imuhang nga tabang nga diin aron sa ingon ni ana ligon ang mo ang faith diha kanimo nga bisan pa unsa kadako mga pagsulay pa nga moabot sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi makabarog gihapon kami Ginoo dili kami mubiya dili kami mubuhi sa imuhang nga bukton aron sa ingon ni ana andam kami gihapon kaming tanan nga mudangat mo sa imuhang ikaduhang pagpadayag dinhi sa kalibutan aron sa pagkuha sa imong mga katawhan ug dadoon sa langitnon nga puloy-anan Ginoo salamat kaayo sa tanan nga mga panalangin sa imuhang nga paggiya kanamo sa pagpreserbar sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Salamat kay Ginoo nga imo kaming tabangan nga malikay sa tanan nga mga katalagman ining kalibutana nga among tibok pamilya ug uban pa nga kaparintin kahigalaan ani kami gihapon buhi lang gihapon Lord ang uban nga wad-an na sa ilahang nga mga kinabuhi apan ikaw nagapreserbar sa amo ang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi daghan kaayong salamat Ginoo. It's a great blessings Lord. Thank you so much for
all the blessings you have given to us. Lord, panalangin ang amo ang ministry Adventistang Visayas Day Ministry nga unta mahimo kanang instrumento sa pagsangyaw sa imuhang balaang pulong ngadto sa tibuok kalibutan nga diin ang mga katawhan nga magabasa, magatanaw sa mga mensahe nga makapadasig nga unta mahaylos makuha sila inyo ang ilahang ilang nga pagtuo nga mudawat sila kanimo isip bugtong Dios o personal nga manluluwas panalangin ang tanang mga admins magpadayon sa ilaha nga kadasigon sa pagsangyaw sa pulong sa pagdumala sa mga Adventistang Visayas Day Ministry Group nga hinaot magkahiusa kami kanunay Lord salamat usab Ginoo nga bisan usay adunay mga katulian sa moang grupo na ikaw kanunay nagagiya nagatabang nga mga fix ang mga problema Lord salamat kay wala ikaw mobiya kanamo ug panalangin usab ang amo ang online worship via Zoom nga unta ikaw magapanalangin nga magpadayon kini Lord og unta mahimo kining dakong instrumento nga daghang mga hamiling kalag nga madangat sa imong tiilan Lord pasaylo kami sa tanang nga mga kalapasan nga among nabuhat sa imong atumbangan kining tanan akong gitugyan uban sa kapasilon sa mga sala sa ngalan ni Hesus amen. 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 Thank you everybody. Have a blessed Sabbath. Bye. Thanks for the message and for the message and song. Praise God. Sige, Yes. bye-bye. Ayun. Bye. Bye everyone. Bye.